Irikoy, Te, naglungag na ka, wala pa. wala pa te. Kanang laba pa man ko. Unya, kauno na to nang nilabhan ron. Paglungag dito. Oh, unsa pa man sige ni magtungok diha. Pagdali diha, bas gimukmo ti ka ng abuhan ron. Kalagot ani mangutangay nga di ka balo mo bayad oy. O pagani tay kwarta, di pagyud mo bayad, paita. Kaayo ra panghiluan. Di maguna-una sa mga obligasyon. Lagot. May untag na tao lang, oy. Gani te, kay wa patay kapuyan. Yan o, manggang nagningi si Papa ko sabti oy. Lagi lang, oy. Sige lang, basig na tao diri lang. Ayo! Ayo, te! Sig pangayo. Uy, kamo maday na unsa man? Oh, ngano man mo? Nganong mura man mo gnaw gikumot? Layas magud ni sa balay ti, oy. Unya, nganong ningslayas man mo? Kidaog-daog manggod mi dito te. Unya, anong diri man mo nanganhe? Magpabuhi mo na ako? Muhangyo lang sa mi, tibe. Diri lang sa mi mamuyo. Nahala, ug dili pa lang gyud ta mo kadugo. Di yug ko mo padayon ninyo. Salamat tayo te ha. Basta ha, na ako'y rules diri sa balay. Bawal ang tapulan dire kung unsay lihokon diri sa balay inyong lihokon. Kasabot? O te. Sige na, sulod na mo. Irikoy, Te, naglungag na ka, wala pa. wala pa te. Kanang laba pa man ko. Unya, kauno na to nang nilabhan ron. Paglungag dito. Sige te. Paitan kinabuhian niyo eh. Kung wala pa magkipasagdan ni Papa, dili unta may maing ani. Oh, unsa pa man sige ni magtungok diha. Pagdali diha, bas gimukmo ti ka ng abuhan ron. Dali ana, kay napakay hinluan ang baboy didto. Sige te. Te, manakulong ab. Unya, unsa may sunod na pud ni mga trabaho undong? Naghinlo sa baboyan te. Te, pwede sa makaante kigutom naman ko. Unsay mukaon? Di ba nagsabot na ta nga bawal mukaon mitras wa pa nahuman pa ng lihokon? Nakasabot ka? Sige te. Matuwa na jud ay. Lami na jud ka mukaon ba? Oh, pagdali diha. Kay hapon na, mapas mo na kung ba. Oh, nahuman na ka diha. Wala pa te. Unsa man, magdali ka diha o imumo ti ka ng tae. Hapit naman ni te. Ay, tanong mo, tay tarong din kanan, oy.